Wow! Ini! Muna akong ganahan! Children Park! Tagum City! Uy, ayaw, di man. Asa si sir? Asa si sir? Hoy sir! Asa mata mo agi diri sir? Asa ba tamo agi ani? Hindi kadulaanan sir! Pwede naman siguro mo saka diri, uy. Ayaw na lang ay sa mabot sir! Padulong noong! Hoy! Ayaw mo patakag saka-sakan yung tiil kasabuan to diha. Dito raw, dito rang entrance oh. Nakakita kayo magdulaanan ba? Dahil magkiat na yung mga naong yun. Tara! Oh, dito lagi daw! Tara! Wow, diri, bayot ko diri. Uy, hala. Na yung mga horse. Na po yung mga elepante. Ah, dito, sakyan ako to. Diri ko sa elepante, di. Saan man eh? Gamay man. Ah, diri ko sabay. Liyawan re. Asa na ka to? Iyahay ra kabuag sa. Sus, biskot yun yung mabataan ni. Hoy! Ay, saman, sir. Still bangking-bangking ka na pataka ra mga diag. Laptanon lagi ka, sir. Mga daot na. Dito ra magdagan ba dito pagkuyo lagi. Asa yung mga classmate ay? Pangitaan dito, sir. Naman ko diri nga lingaw naman ko diri. Madaot na ha. Di mo ko ni madaot, God. Bigon man kay ni oh. Awa. Sa iyo. Madaot. Atuon ako sila ay gawa dia ha. Oh, dili. Samok-samok naman ka, sir. Ay, ikaw man nagsamok-samok sa quadre, sir. Bong nagbangking-bangking ata. Duta diri dalan ni sir sa mga ay. Ingaw kayo bay. Pangit magini sige ra magdunduyan oy. Indot dito na pud siguro. Tuya na pud ko. Pahala sila dito ra ko tuya oy. Tara, ini. Tingog ba? Sa man ni? Karpa ni ba oh? Karpa gini ba oh? Dami asakyan ani ay. Tuwa na oh. Saan bataan ni mo ra magmekaniko? Sige mag-check anang mga dulaan nila diha. Pastilan yun mo bataan ni. Ignorante kayo. Look, suga mo dagan ani. Oh, saan? Sir? Gikamot man nimo sakyan man na sakyan. Sakyan ako ni sir. Dalon pa lang ko musalom ni sa dagat. Dalon pa lang ko ani dito. Di mamatay ko di adlo kayo. Bayan Hilom ba dili mo gunit tuya man na. Duha mo kabaw ka na magtuya. Unsay sakyan sa dagat? Ignorante jud ka. Ignorante jud ka ba? Ignorante jud ka ba? anaon ra mo gid na sir. Ana Lagi tuya man mo na pa partner ba? sakyan ba ni? Ausay tan-aw nimo lupad ni, lupad. Mura magmulupad tanaw oh. Tawa si mo do paana dito pababaw. Murag kaulion man kuha ning style ni oy. Dali, batagay kayo yung tricks. Mapakita ko yung katong ambak. Kita mo yung anak ng dagat. Ang dali. Dayon, just kaya rin. Yung duha, oy. Hangad, man tao mo daw. May dagat sa langit. Dapat sa ubos. Mila, naon sa mga tara? Kapa na linda. Kapo nga mo kon tula tabi. Ito lang, nga, asa man? Nano tuya. Ay, kung kadaog ni mo, eh. Kabuing maguba man si Muha Linda. Ba lagi. Wala pa kadula, no? Tula pa nga Wala nino. may igo si Muha diha kay madisgrasya ka diha. Disgrasya lami di kay dula tong padidit no. Wala kabayad si Sir si Muha kay makaguba. Katanawa, Ay, pulang lawas, magpapadidit oh. kay mura magbakal-bakal. Tapos ayaw na lagi Linda. Ayaw na pagdahom nga na kay madulaan. Diri kay way makasya si Muha. Wa kay madulaan jud kay perti ni mong dako ah. Che, hinawayong Camila. May pangungita lang kog dulaan ako dito ah. Nakaw dito. Pastilan. Uy, sige na. Kiwa na sila dawukin. Sige, pakita ako nyo diri. Sige, dive daw. Sige, dive. Ayaw, sige hangat. Unsa man tao ka? Uy, diri, tanaw rin sa ubos. Naunsa naman tao ni. Uy, pakita na ko siya. Sige na, ayaw magkaulaw. Kaya ako, Oy, naunsa naman po ka diha oy. ako na si Sir. Uy, Say padaybon. ini. Sige yaka man ka diha. Kuha man si Layon. Kabalo ko nga sila, yun ang ano kapahapa ka diha. So nagtuo kag dagat ng pastilan nimo naunsa naman ka. Uy, kita mo kuha na sa TV. Good ka na mag-ana siya, oh. Sa TV. Wala man ta sa TV, naman ta di sa park kani ko ra ni mga estatwa ra ni mga plastic ra ni. Di ba, Sinday, mabuhi. Sus lami agid. Sus ako makalaparo ni boss, di ka mabuhi siguro gid ba. Perti nimo ay dili pa ignorante ba kay daghang kay mga tao din na Audrey oh. Ay, dili din ni mo lihok dahil, Sir. Mulihok man ano tuya. Ah, tuya, Sir. Mo ay ko sa ato bang istorya kasingkahan na ganun mo Si Linda, Sir, naluya.
Sagda ito, ikaw pa iparata rin nagsamsam ka ng siminto oh. Maram kag sus Ginoo ko ni ako ra gina ulaw ninyo ng style ba. Ako yung maulawan nga maestro ninyo. Sige sir, mabali na lang Play day dula, ta, sir. play day. So magkani pa itabo ani lingaw-lingawan nyo ko galingon magdula ta. Kaya tuno ko slinda sa tumiadto. Dito pa ingon sir. Nay kabalo ko miadto dito. Kasi Asa man ko ano, di mo ko maningaw diri ay. Pero ti manggagmaya ni ilang padiditanan. Wa man guro gi maigo sa ko, tama guro tong giingon ni Mila ba. Lain ani board kay dinhi ah. Mo ko na lingaw. Hala. Na ay isa. Lakini kidako. Kini mo padidit ko diri. Karon, tuo kami lang nga way maigo sa ko nga dulaan diri ah. Naado. Kini, pusaka na ko kay magpadidit ako. asa nang buto si Linda oy. Mora ning perting dakua mura galipante pero maglisod tag pangita ani ring. Biskot gini lindahan ni oy. Di ko mananghid ba? Di sudrit sura. Suwa gyud blamiya pang pakungon yan mga estudyante ay wa gyud mapili. Puros yun mga bright. Nasubraan ka bright ba nang bugok na lang yun. Asa naman to? Ngita ba ang sir? Ya, puro si Linda di saka. Patay yun dali na bambok. Tabangan ka na. Pugi dira, pugi. Okay. Hindi ki ba si mahugno ni? Biskot na rin sa Linda. Linda. Uy na. Pastilan mo diretso gino. Huwag yung ikabayad si Sir sa imuhana. Makaguba ka ni dire. Tayo kag sir mo nga ka padulong na ba to? Palpaka po rin si Sir po na nung giato-ato ko si Linda. Uy, Nagibili nung tanawin Linda. Ayaw ka muli ho. Ayaw lagi ba? Uy. Tingla ni mo Linda. Huy! Nagunsa man mo din oh! Pastilan, naabot mo rin sila lum. Haki sa mga inyong alas nyo na susmas guba na hinoon dia. Si Linda, Sir. Nasa ibabaw, Sir. Sorry, pagkumugong sir oh. Mapatid na kuha ni sir. Ating muhugbak ni Sir ba? Mas makabayad ka na sir. Ha? Pastilan. Asa man? Ulit o. Mila. Sir. Sus! Tanawa lagi. Pastilan ni mo. Nahuot naman yung ginoo ko. Di naman ka. Balik dito. Bitawang yung biraha dito, biraha. Sa una ko pagpira, Sir, ba? Mauna kay. Dito rag sa kaya. Dito rag sa Daan na kaya. lang nato ni Sir, Sir. Di naman na makuha, Sir. Wala, pasig na guard rival. Kabahala ka diya. Bahala ka diya. Tagaan ni muna. Ababayain namin. Ulit, tara na ulit. Let! Tama!